Upat ka individual, lakip na ang usa ka targetless personality sa rehiyon ang nadakpan sa hiniusang drug operation sa PDEA 7 o kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Gipahigayon sa PDEA 7 Regional Special Enforcement Team kauban ang PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 7, Cebu City Police Office, City Drug Enforcement Unit og CCPO Station 3 ang usa ka bypass operation Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Niresulta kini sa pagdakop sa usa ka targetless individual sa rehiyon. Gipaila sa PDEA 7 Acting Regional Director 2 Alex M. Tablati ang suspitsado nga si alias Celso, 46 anyos, usa ka on-call construction worker o residente sa maong lugar nga kasamtangang gibutang karon sa selda sa PDEA 7 sa Dakbayan sa Sugbo. Nakuha atol sa operasyon ang upat ka pakiti sa giingong shabu nga gibanabanang dunay gibug-aton nga 15 gramos at dunay kantidad nga 102,000 ka pesos. Lakip nga nasakmit ang bypass money o drug paraphernalia. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.